Dili sala nga maningkamot ta. Sa atong panahon karon, api jud kaayo. Sabayan pa sa mahal kayo ang mga palitunon. Rason nga iya nalagpaningkamot ang tao unsay dapat buhaton. Mulambo lang pagpuyo. Okay na, natural. Mulihok yun ta, kadita maningkamot, wala tay maabot sa kinabuhi. Pero kabalo mo unsay akong sayop sa tao. Kanang sa atong pagpaningkamot, wala tay panahon ug oras sa Ginoo. Unsa may but pasabot nako. Bisan sa pagampo sa di pata matulog o pagmata sa buntag, dili na halos nato mahimo sa atong kakapoy, sa atong kabisi. Wala na tay panahon sa Ginoo. Sa atong pagkugit pagpaningkamot para sa pangandoy, bisan sa pagsimba sa adlaw nga Domingo, di na nato mahimo kay di nato mabiyaan kung unsa atong kabisihan karon kana may dakong sayo na sa atong pagpaningkamot puros na lang pagpaningkamot walay para sa Ginoo kay nganong man mahulog manggod nga lawas lang ang imong gipaka-Dios. Hibaw-i na-divide ta sa lawas ug kalag. May lawas naputay kalag. So ang lawas tagaan mo panahon, taga-ipog panahon ang kalag. Kay bulahan mo piyong tananing kalibutan, dili bi ang lawas may moatubang sa Dios, kundi ang kalag may moatubang sa Ginoo unsay gihimo sa kalag uban sa lawas sa buhi pa siya. So hinaot nga maklaro nimo. Hinaot unta nga bisan sa kabisi sa atong kinabuhi karon, di ta molimot sa paghatag og dyutay panahon bisan makaampo lang ta. Amen.